Yo, what's up mga bay? Today is Friday, so for today's vlog, magtumiyog Park St. Jack sa Kumanghod. So let's go! Dreamed it all. You know what it is, homie. I'm always gonna keep the vibe. What's up mga boys? For today's vlog, magtumiyog Park St. Jack. Ano tara? Sa Pierpont. Sa Pierpont. Panatugod sa mga lalaki at dito. Nakatagpog mo ba? Yapin ko. Pay, tadag ice cream na. So, nagpalit sa may kuha na daan, ice cream kay init kayong panahon niya, namigay ko ka ice cream. Na ako mahunat na nagpalit, nag-order siya. Kaya akong balikon kay may parking. So, paabot ko niya karon kay nihit kayong parking dito. So, na siya. Pila na nara? Ha? Pila na? Unsi. Kung saan ako? Asa man kaning Kung saan na? Butong sa dali? Alright. Lamig ba? Na-flavor mo? So, amo aton karon katong lugar nga amo sa una. So, among balikan karon. Mintras ka nang nindot pa yung panahon. Masig next week ka magkuhan niya. Magpati na yun. So, kaya nang karon amo aton. Nindot yung panahon dili. So, matamig beach. Dagat na, salt water di. Anong tabak. So, dirita sa unami sa beach kay para sa dili pa musubang ang adlaw mo makita nang lugar dito. Katinaw sa tubig. Ano to tinaw gid? Tinaw na lubog. Tai. Nakadto na karo ba? Ang tugat. Uy, kang dagan mo din. Di ba? Nakadto na ka ba? Bakadto sa? Ang tunod na pagkuha. Nakadto na? Nasa mo. Sakto ron 30 yung ang kay di ka kakita. Ang curve na rin niya. Curve na yun. Ang nana. Nana. Para mama. Hindi ka mo. Nato dari apples ah. Nato dari apple. So, nalamay diri sa beach, palulong na misulod. Layo-layo sa Kimay.
Kuyaw, okay. Kuyaw ba mga wrong turn diri? Kuyaw lugar. Winty naman no. So, may namin diri. Itong ako ning gibike adto ko agi luyo sa adto ko niagi sa luyo sa shortcut niagi ko Kalibunan. Karon diri niagi sa saktong dalan. So na namin diri. So kita tag parking kalo daghan ng tao roy. Kuy tao. Grabe magos ng skin na. Ano tao ra sa? Ada tabar? May bed wa? Ano ba ito? Dari ako. Nay, dagang pre. Dari ako. Dari siya. Tiri ko speakers. So, abot na may. Tingnan, tanawang tawag. Ibalik tangan. Na namin dire. So, na namin dire. Padulong. Padulong namin sulod. Grabe. Bincho kita. Maho lang lumot. Balik niya wari niya. Maligo ko dire. Bukod. Pero sa pagkakaroon, bisita namin tanawan na madaan ng lugar ba. Survey na madaan ng sa pamantang diri. Laro na kayong mga tao sa gitna. Ate ka ng tao eh. Bay-bay gini. Nabaksin lang yung sila ba? Mapanguban ka? Buong gamay yung taka na? Patsin ka ba? Tanaw siguro ka tanin. Yes, taga dre. Beach gila eh. Inawad gila eh. Kalak ko butit yan eh oh. Butit eh. Saan na siya? Butit ini. Litob daw yun oy. Sa 1 point 2 point 3 points. Hello oy. Pwede yung mag-inas din eh. Ano pa ni daghan? Oh. Klaro kayo. Lata na kayo ka. 4 points. Situhan. Anad ba? Anad kayo ni ba? Ato ni naunsa. Bitaw to. Ha? Dito ni Nara, sinasa na to eh. Sa? Lito po ang Ano nila eh? Kuha ni siya ka ng... kanakusta ka ng masil. Sa? Muscles? Sige sa. Nagkalagat ko. Pwede ko mo. Kusuhay no gabi ang muscle. Yor. Naubi taon. Ha? Yo, tinuul niya. Apa? Tinuul. Sa.
ubi to. Pero amo to kilo ba na? Di na pinsa. Ha? Bumpatay. Ha? Bumpatay. Dili eh. Patay ba kabrisko na? Bunlan. Bunlan. Kulan si. Ido di. Nauro dagang ira. Bunlan ka na. So, Kasi na ni Pearl. wow. So ni balik eh. Saghan pa ni ba? Balik na ko diri magdala ko. Dala ko sibut. Gawon mo tayo. Awal. Balik na ko. Wala ko sa kondisyon bro. Uy. Lubuga pa sa dagat eh. Mura magandang taya. Sungkuhan sa daw. Wati, abutiti. Mura pong nasa lead eh. Ganang. Sa tara, sa ta? Sa ta itong beach, sa ta? Baywatch ba? Baywatch ba? Ha? Pinsa? Formar ba kaglawas ha? Formar kaglawas. Luya. Kaya skillit na to. Skillit na to. Ha? So, muli namin sakto na to. Balik na ako diri po. Init ka na sa? Init eh. Asam dagi. So next time sad, batsi namin. Ilubat na sad. Ayun, dutas, beach eh. Tiga. Ha? Gani. Pwede na ito, gigas kitish. Bugas. Tag-lawgar, ano, hindi batik ko siya. Ito sa Baduy. Ah, sa Baduy Domingo di mo Gauli na ako sa ito ba? Kaya mag-sunset magagwan. Mga na, makapasa ka lang drive. Drive. Mag-sunset magagwan alas 9. So, as Jace gitu. Jeez, wow, okay kayo. Sa Baduy. Napakoy ka ng Dun sa Baduy Domingo ba? 4 hours. Ako, makapasa rin sa drive. Digo pa ako. skate. So, batsi namin mga boys. Okay. Gutom na. Okay, thank you. So mga to mga boys, mga to ang beach nga magbisita ganina. So I hope nga nalingaw mo. Karon na ako, nahuli na ako. Nga po, mobalik ko ito. Magkwento, mag-sunbathing dito. Iwan to ka, kahit kalit man yung mga lakaw. So next time na lang. Kasi masulti na sa mga lingkuranan mo. Kasi masulti na sa mga lingkuranan. Kaayo gyud lami kaayong lingkuran hayahay pas sa kuan. Hindi. Hayahay pas kagabion kay bugna kanya. Tubangan sa mga kabulakan. Wow. Tubangan ani nga tong mga garden nga Kasi masulti na mo sa lingkuranan nga kani. Okay. perfect kayo. Ha? Perfecto. Maayong pagkabuhat. Maayong pagka-design. Unya, maayog yung lingkuran. Labi na hayag ang buhay. Diba? Nasa masulti sa mong garden. Aw, pero pinubutas garden ha? Lagyan kayo hingon na you have a very beautiful garden. Bo, may tae mo tamo mo eh. Kaning hilo mo. Bugta eh. Ara, tanawa sa atin. Hato sa mamuha ko rin. Lingkuran ba? Ano rin? Ako sa kuha na akong one. Ako sa i-check ang mailbox kung nanaba akong one. Ang akong order. Oops, wala man. So, natong usta.
Okay. Wala gyapon. So wala gyapon ang order. So tapos na ako nga video. I hope nga nag-enjoy mo. Ay mo kalimot like, share, subscribe. Peace yo. What we do here is go back.